Love. I love you. Lust. Family. Ako siya. No! Ako siya! Huh. Ilog mo? Ako'y nakauna na niya. Kinsa kanila ang makapanag-iya ni Danny? Wa kay tahod. Mao na akong paagi sa pagpakita sa akong pagtahod sa usa ka kabit. Oh. Biyudo na ang imong amahan. And so, kining kabit nga imong giingon, mamahimo mo na unyang legal nga ikaduhang inahan. So, R-E-S-P-E-C-T. Respect me. Uy, ikaw! Oh. Oh. I'm sorry. Sa tanang tao, ikaw ang gituan ko nga mutawat o mudawat na ko. Kay suod ti kang higala. Pero mahal ta ka. Tukay na. Enough! Nagilog mo sa ako ng gipanagiya. Ako ang tag-iya ni Danny! No! Why bisan usa ninyo nga nakapanag-iya na ako? Dili ko butang nga inyong panag-iyahon. But if you want me, win me. I know the years are showing. All is fair in love and war. Apan sa gubat sa gugma, kinsa makaamugawas nga mananaog? Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Tagsulat Martes Parba Albores, Direktor John Caracapujanes, Spanner Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama. Let me be all there is. I know the years are showing. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, ug si Danny. Let me be all I need to know. Hello, Danny, sweetheart. Jaime? Oh. No! No! Ayaw pagsod! Gawas og balik, Jaime! Please! Gawas na! Hey! Ingon ba ni Ana ang imong buhaton sa imong bisita? Too bad. That's bad manners, sweetheart. I am your visitor. Huh? Bisita nga wa na ko kinahanglan. Oh, that hurts. Hmm? Jaime, look. I don't mean to be mean. Pero human ko makalingkawas gikan nimo, ingon og sa naibtan kog tunok sa dughan. Oh, I know I cause you pain. Too much effort, huh? Pero sweetheart, I am never the same without you. Sukad nga nawa ka, uban ako, mura na kog babuang. Maglisod na gani kog tuon sa pagkaon. And I can't sleep at night. Duha na kagabi. Duha na, sweetheart, kagabi, igawa ko'y katug. Pwes, dili ko na na problema, Jaime. Oh, I know. But I am begging you, please, come back to me. Karon nga nakabuhi na kog gikan nimo, nagdahom pa ka nga mobalik pa kauban nimo? Jaime, my God, wa ka ba masayod? O nasayod ka, pero nagpakabuta ka lang sa tanan nimong nabuhat diri nako. Nakita ni nimo? Nakita ni nimo? Niya paghihapon ang mga uwat sa imong mga binuhatan. Dili lang akong lawas ang imong gipasakitan, lakip ng tibuok kong pagkatao. Nasayod ka bang makapila kahigayon ako naghuna-huna nga maghikog na lang aron lang nga makalingkawas gikan nimo? Danny. Pero mas dako paghihapon akong kahadlok sa Ginoo kaysa sa akong kahadlok sa mahimo pa nimong pagpasakit sa tibuok kong lawas. I am sorry. I am acknowledging now nga may sakit ko. Og kinahanglan ko mapakita og doktor sa panguna-una. But sweetheart, Nagkinahanglan ko nimo. I need you beside me, to strengthen me, to comfort me. Pasaylo ako, Jaime. Pero dili ko kan ikahatag nimo. Tani. Please. Please lang. May daghan pa kong buhaton. Just please close the door as you leave. Oh. And Jaime, please. Do me a favor. Unsa ka na? Anything for you, sweetheart. Ayaw na pagbalik pa din, bisan kanusa. Oh. Salamat sa maong pabor. Oh, no. No, sweetheart. Dili ko ka na mahimong buhaton. Nalimot ka ba? May utang ka pa na ako. Kinahanglan ko ka ng paninglon. It's a big amount of money. Ihatag akong imong bank account. And I will send straight to you sa katapusan sa buwan. Basta dili ka na magpakita pa nako. Kani, pero sweetheart, mas more prefer ko to collect it personally. So sa gusto ni mong sarili, expect to see me anytime. It was nice to see you again. I'm going now. Di ba lang nimo iatod paingon sa pultahan ang imong mahinungdanong bisita? No. Come on. Pay some respect. You know me. Dili ko biya dinhi kung dili matuman ang akong gihangyo. Okay, fine. Aron lang ubiya ka na ug mabalinaw na ko. On your lead. Kanindot yot sa sampot. Jaime! Di kumot di mo ko sampot! How much would that cost? Does that cost 1,000 or 10,000 pesos? 'Cause, sweetheart, I don't mind spending thousands. Makakuput lang ko nimo. Don't you dare do it again, Jaime. Kay tingalig. Tingalig unsa? Unsa, sweetie? Tell me. I am willing to pay your price. Mao ba ka nimong gusto? Nga mobalik ko nimo? Aron may duwaan ka, bisan unsang oras nga gusto ko nimong duwaan? Oh no, sweetheart. I want you. Because I need you. I need you because I love you. Dili, Jaime. Dili gugmang imong gibati diri nako. I am nothing but your bed warmer. Daniela. Pero dili na ka na ako. Dili ko na mahatag nimo ako serbisyo sama ka ni adto. Kay gikalimtan ko na kana. Really? Yes. Gilubong ko na ka namong kagahapon sa kalimot. That easy? Why not? Dili siya nindot aron akong handumon. Oh, so sad. Mas gusto ko ang kaning ikaw. Ug ambot lang ka ha, ang imong mga empleyado ning kumpanya. Sa imong amahan ganito. Kung unsay ilang ikasulti kung masayod sila sa nahimo nimong panginabuhi niadtong higayon nga wa ka pa makalingko dinhi. Malingaw sab ka sila? Sama na ako. Oh. You know, I love it, sweetheart. Ay, may buhi ko. Kanindot mong tanahon nga napasandig sa bumbong. You just made me want you more. Oh. No! Ay, may akong gagi! Yung gagi akong liang buhi ko sa bal! Oh. Oh. Shit, sweetheart. I am having a boner. Unsay imong mahimo ini karon? Ha? Unsay mahimo nimo ini niya karon? He's shouting for you. Bastos! Oh, please. Gibuhatan na ni. Dili lang magkausaw, magkaduha kay gayon. We made love so many, many times. Jaime, ayaw! Jaime! Kahumot mo! I want you now, Danny! Shit! Kahumot ni mo! Ay, ay, kasakit sa akong atubagan! Oh, shit! Shit! Get out! Samtang wa pa ko makatawag ang gwardiya ron, ipalaboy ka paingon sa gawas! Get out! Then do it! Gihagit ka! What? Ayaw kong suwayi, Jaime! Then do it! Do it! Fine! Sige! Sige, God! Kaya dito sa labi ng imong opisina, isinggit ako ang tanan kong nahibawan na sayran may tungod mo! Ihulong ka? Ngano? Hindi ka gusto? Shit! Wes, don't throw me away. Ayaw kong ilabay sa imong kinabuhi, Danny. Gustuhon man mo, pero I tell you, dili mo ka na maangkon bisan kanusa. I'm gonna be your shadow, sweetheart. Bye for now. But I will be back, huh? Maybe tomorrow. Or the next day. Or maybe anytime soon, sweetheart. Ciao. Makalagot! Sabay akong buhaton na mawa ka na sipit sa akong kinabuhi, Jaime! Unsa man! Kaganina pa ko din na nagpaatman sa building. Kag ipanag-iya sa ni Danny. Karon, siya na unya ang magdumani ini. Mas masama pa nga malayo na gyud si Danny dili nako. Tingali, kalimtan ako nimo karon. Nga may lain ka nang gibuhat. Mabisi ka na unya. Dili na ko masuod sa imong una. Hangtod karon. Sakit paghihapon kaayo ang akong dukan. Sa ako nakita ninyong duha sa akong igsoon kagabi eh. Ug ang nakapait. Kayo ako'y mahimo. Unsay akong buhaton aron mawa na kinig kasakit. Unsa? Si Daddy? Siya ka nang migawas gikan sa building? Unsa may gibuhat diha? Yang giadto si Danny? Damn it! Kasakit pa sa kong katubangan ngayang gisikaran. Buset! Hey, kalisod ba nimong ang kunon, Daniela? Let's say, wrong timing ang pag-abot sa higala sa imong amahan kaniadto. Kunwa pa siya maabot. Labing siguro nga nakasal na kita karon. Buset! Kinahanglan magkabawas ko sa maong tao. Siya ang hinungdan nga gilisod-lisod ko nimo karon. Kinahanglan makabawas ko! Kinahanglan makabawas ko. Makabawi ko sa imong paglisod-lisod ako. Huh. Imong sa kining tanan. Buset! Kadugay man nawa sa kasakit. Maya, murag bisanting man gihapon hangtod karon. Mibiya na siya. Iyang sakinan katong ako nakita nga mibiya. Laki pa nga akong amahan. Nagsigi pagukod niya. Daghana na mo naghangad ni mo, baby. Amahan og duha ka anak. How I wish nga ko ang mahimong nanaog. Pero si Angel, sumay akong buhaton ni Angel. Dili siya makadawat nga mubiya ko niya. Pero ako'y ugma niya bisan kamay. Dili ko mahimo mo pagkasal niya. Nga wa ko'y pagbati bisan gamay na lang. Ikaw, Danny. Ikaw ang labing unang babae nga akong gimahal. Ikaw ang gusto kong makauban sa tibok na kong kinabuhi. Apan, dili ko sa mahimong talikdan sa hingpit si Angel. Dili ko makatugot nga mamahimong hinungdan sa iyo niyang kamatayon. Madam, para niya itong buhaton, Madam Carmen. Kurang sa nagdagturay-turay din eh. Ikisagsagay-sagay motor. Asa magita, ha? Madam, madam, pakunin mo. Nga. Ay, at kurin pa tubig sa akong kagaligong motor. Wabay ayon ng lagawa, madam. Pagbubuwag tan, eh. May klaro, ane. Wala kay ayo. Bahal naman ka. Pinagapreso na. Wait na kay ka. Ay, ay, Manapog man ka, madam. Kasi bago ni motor. O diya, unsa man, wait, paghihapon ko, kay dapugon ti kag usap. Napalabaning uko kay mo at kaon, ha? Ay, kabala ka. Kung makuha na unya nato si Danny mag-usap, makakaon na sa punya ta sa unsa pa ng lamian nga pagkaon nga gusto na itong kanon. Kaya ay, wala kung makuha na to. Makuha lagi. Ipaniguro ko na nimo. Ay, nasa mo siya buhaton ni Nilong, ha? Asa mo siya paingon nila. Ay, kung kayo na, masige na sorry na isudan. Kaya posible bang makita na to si Danny, oy. Madam! Madam! Asa ta, oy! Asa ta, oy! Hilom ka diha! Hilom sad. Kaya naghuna-huna ko. Paligin na isodi mong ulag, eh. Parehas na ako, kaya pati kaon. Sige. Ngaon ta. May kwenta na ka. Wa. May itas maglimogtura, oy. Sige mga aon ka ta. Kangin man ka. May kwarta man ka ka. Damay. O ikaw pang ikaon. Ikaw pa, para kaon ra. Oo, okay na na. Luwas na taan na. Share lang tas pagkaon. O niya nalagi ta mga on og lami kung mapagkwartahan na natin. Lami ba'y pamalikas ay? Hindi na rin pinamalikas kita. Ako'y mong bata-bata nga ako'y gasto. Na. Ay nalagot pagsigig reklamo, God. Kay dublihon na kong bayad nimo kung makakwarta na ta. Ha? Akay. Ngano ba? Ha? Ngano ba? Madam, pagsuri ha, oy. Kalit panapog niya ang kasawa. Natipa, naging ko ni mo, madam. Ay na, magutman ni mo, madam, eh. Bastila. Ano man? Ngano, ay? Ay, ngano ba karon pa man ko makahuna-huna, ini? At naman din na, madam. Mga on-una ta, kay sultihan ta ka. Atik-atik mo niya. Atik-atik. Hindi may mong isulti mo na ko karon, madam. Karon ang god. Samtang nangita pa tag barato nga kananan. Dili ko may nultol sa akong buhat. Tuwara kanunay ni Danny ang akong una-una. Bisan unsaon ako sa paglingaw ang akong kaugalingon. Mubalik yung ngadto ni Daniela ang akong huna-huna. Shit! Unsaon ka man siya sa pag-amam. Aron mawa ang iyang kasuko nako. Doc? Dili ko muhunong hangtod nga mapasaylo ko nimo, babe. Doc? Yes? Oh, wala may pasyente, Doc. May mong muna kong pauli. Oh, shit. Unsa na yung rasa day? Oh, shit. 5:00 na pasado. Damn it. Ngano wa man ka magsulti nga pasado 5:00 na. Kinahanglan maabtan pa na ako sa Danny sa iyang opisina. Kinahanglan makuha ko siya. Pwiset. Dili na ko masugot ini. Tinod yun di ang gisulti ni Noni. Nga dili mo pa uli usahay og pahay si Oliver. No. Dili kini mahimo. Dili mahimo nga ingon na lang ni ini kanunay. Mura kog mabuang nga maghuna-huna kung hain na siya. O kung unsa iya gibuhat. Tingalik. Tingalik si kinsa na unya iyang gikauban. Shit! Makalagkot! Useless ang iyang cellphone kay dili usab na ko makontak. Buisit! Buisit! Ah! Oh. Unsa na ito po? Oh. Help! Angel? Angel? Di na ka na makadiyot. Magpatawag kog ambulansya ni Nang Noni. No, ayun. Pero nawadaan kag umoy. It's okay. You're not okay, Angel. Kailangan madala ka sa ospital. It's okay. I'm okay now. Gani, anak ka. Angel. Nawadaan lang ko sa umoy. Kay kaganiha pa kong puntang kay kaon. Unsa? Ngano masagam kaon? Nagpaapot ko nimo. Nagpahatod na lang ta kaninang Noni og pagkaon din, he? No, it's okay. Makahimo naman ko sa paglakaw-lakaw. It's just that, nawad-an sab ko ka na nga mukaon nga wa ka. Nabalaka ko nga wa ka mauli. I was so worried. Diin man di ay ka. I'm sorry kung gihatagan ti kag kabalaka. Diin man ka. Nagkakaon ka pagtarong. Tingalig nag-inom ka og maayo. Yun na nga magkadaot na sa lawas. You should take good care of your health. Yes, I know. Naglamang imong mga mata. Milagom ang imong eye bags. Wa kay tarong katog. Wa kay pahuway. Why? Diin makitiay ka. What did you do? Angay na ba kung mapala ka? Are you with someone? Babae ba? Huh? Imo na ba kung iuli sa amo? Aron na ni magkasamok pa nimo og sa imong babae? Angel. Please, no. Dili ko gustong mahuwa ka uban ako. I want to be with you. I want you here with me, Oliver, please. Mihangyo na ko nimo, di ba? Mitando ka na. Misaad ka nga dili ko nimo biyaan. Misaad ka that you will make me happy sa naibiling mga adlaw kong ginabuhi, dili ba? You're not leaving me, dili ba, Oliver? Angel. Please. Can't you wait just until I die? Angel. I'm... Angel. Angel. Mag-isod na sab ko. Ginawa. Unsa akong buhaton? Please, please. Hunong na sa iyong paghilak. Please lang. Please. I'm so sad. Okay, okay. Ayaw na kagol. Misaad ako, dili ba? Og tumanon ko ang maumong... Ang mauna kong saad, Angel. Dili ti kabiyaan. Unumong ka. Does it mean nga you are choosing me over that girl nga imong gikauban? Yes. Oliver! Angel. I'm so happy. You make me so happy. Angel. Kung mao that you are choosing me, then magpakasal na ta, Oliver. Look at this face. I know the years are showing. Kahigalaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ni atong sugilanon. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Puhanes, Spencer Joel Bense, Recording editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, Dalit sa RMN Drama.